Maayong adlaw mga higala, ang ato ang topic karon kay sa English kining what, which, and whose at saka whose. Mga direct questions or ang mga interrogative pronouns sa English. So atong mahibaw-an diri sa lesson kung unsaon paggamit ni nga mga words or ang ilang kalahian sa matag usa kay importante kaayo ni siya sa English labi na sa mga pagpangutana nato sa atong mga kaistorya nga English ang sinultian mga sa naabaron ta sa laing nasod ana makiistorya ta sa mga laing lain nga lahi nga kinahanglan ta mag-English nga natay pangutana importante kayo ni siya nga topic kining what, which, whose at saka whose muna atong istoryahan karon ato ang masabtan ani nga lesson kung unsaon ni siya paggamit ning mga words sa English para magamit dayon nato sa ato ang matag adlaw nga pagkigistorya or mga pagpangutana kay importante kayo sama sa gisulti ganina importante kayo ni siya nga leksyon sa English na kay mo ni siya pinaka basic nga pangutana gyud kumbaga mga interrogative pronouns direct questions so ato anang sugdan ato ta sa ato ang unang slide here we go. Okay guys, so ato anang sugdan ato ang leksyon dali kwaon sa nato ang wait. Isbog man. Wa ang ako ang kuanda mouse dara ka tong ballpen. Atong pen, I mean. So tayo magsugod sa what o which. Unsay but pasabot ani niya unsaon na to siya paggamit kay sa Bisaya aning what unsa. Which unsa gyapon ni siya pero depende sa paggamit kay kaning English og kanang Bisaya ug Tagalog lahi-lahi ni siya og format sa words kaning iyang porma basa kanang iyang words sa paghimo nato og sentence pangungusap or sa panag-istorya kumbaga sa Bisaya pa what unsa which unsa gyapon ni siya pero lahi amot pasabot ani kay atong example ha what color do you want or which color do you want sakto ba ni sila nga sentence or sayop ba guys parehas ni sila nga sakto kaning what color do you want unsay gustong color nimo nga usay gusto nimong color ana what color do you want nya kani sa usa unsay color ang gusto nimo nya which color do you want unsay color nga gusto mo unsa gyapon siya pero lahi ni siya sabot kay ngano namtay word sa Bisaya good nga sa English na duha ka buk iyang sa English lahi og but pasabot sa Bisaya kay usara pero lain-lain depende sa paggamit sa sentence. Kumbaga, so ato sang unahon ang kaning which ug what unsay but pasabot nila. So versus which versus what. Which and what are two common interrogative pronouns in English. So kaning duha ka words nga which ug what mo ni say pinaka-common nga interrogative pronoun sa English. Ang explanation ko no nasa ubos, below is the explanation of the difference between the what and which. So naa sa ubos ang explanasyon kung unsay kalahian sa what o which. Pasensya mo guys sa atong manok, medyo saba lang manok pero pasensya na mo. So balik ta sa atong lesson. Sugod ta sa which is used for excuse me lang ano manok mapilo manok which is used for a limited number of choices so buto sa buta ni guys ang which kuno ay gamito nato sa kanang limited ra gamay ra tag pilian ba nga choices gamay ra nga maihap ra ang atong pilian kun baga which atong gamiton sa what pod ang buto sa buta ning what is used for unlimited number of choices sa kanang way limit daghan kay kag pilian mo na siya gamiton nato what. So balik ta sa atong pinakauna example para masabtan ninyo. What color do you want? Unsay color nimo nga gusto? Daghan kay color sa puwag, brown, orange, tanang klaseng color daghan kayo. So what atong gamiton kay daghan na kay kag pilian kung gusto nimong pangutana. Mao na siya pangutana nga ang gusto ang imong kaistorya daghan siyang pilian ba ang imong buot pasabot. What unsay gustong color nimo? What color do you want? Pero mo gamit ganitang which kaning which ang buot pasabot niya gamay ra imong pilian ba which color do you want example naggunit ko ron og duaan or sabon ba nga na color puwa color puti o blue nga sabon niya human mangutana ko ninyo which color do you want so duha man kamo kang gigunitan so duha limited ra imong pilian duha ra puti or katong blue nga sabon which color do you want blue or red or which car do you want kung sa mong gusto mong auto kaning blue, kaning green, bali limited lang siya guys ba yung pilian basta mo gamit aning which maihap ra nimo ang pilian ba dili sa gayingon duha ra pwedeng tulo, pwedeng upat pero
gamay ra siya, malimit ra ba imong pagpili mo nang mogamit aning which. Pero pag what atong gamiton, wala na siya daghan kay kag pilian. Kumbaga, unsay paborito nimong pagkaon? What is your favorite food? Kaysa, which one is your favorite? Which food is your favorite? Escabeche or unsa pang klase nga luto kanang tinuwa ba na bali nakita ninyo guys ang kalahian nilang duha, di ba? Sa what gamiton na tong what basta daghan kay kag pilian, daghan kay kag gusto nimo imong kaistorya ba daghan siya pilian ining mutubag siya nimo. I mean, kay ikaw man mo inang utana ni interrogative man na kay kaistorya nam kay pangutana, what color do you want? So unsay gusto nimong color daghan kay kag pilian. Which color do you want? So kinahanglan na kay example ihatag na ipakita nga para makapili sila kung asa dapita ang ilang pilian nga gamay raman pud limited raman choices. So I hope guys nasabtan ninyo aning pinakasimple lang nato nga explanation. Sa ikaduha atong example, tanaw na to ang pinakaunang example dili sa sentence. What would you like to learn? Unsa may gusto nimong makatunan? What would you like to learn? So daghan kaysa gusto ko makatuon mag-gitara, gusto ko makatuon mag-drive, gusto ko makatuon mag-English, gusto ko makatuon og mathematics. Daghan kay kag pilian, di ba? So number 2, what do you want to do today? So usa may gusto nimo buhaton karong adlaw? Daghan kay kag buhaton karong adlaw, makaon ka, matulog ka, maligo ka, exercise ka, unsay buhaton nimo? Manglaag ba ka, motor ka, asa ka, suroy kay badahas kag maayo asa. So daghan kay kag pilian, di ba? What do you want to do today? So ari ni siya gamiton guys ang kaning word nga what. Sa ikatulo natong example, which dessert shall we have? So dessert gamay ra man na, ice cream, unsa pa ng mga dessert diha kanang mga cupcake, salad, na mga dessert gamay ra kang pilian, di ba? Makita ninyo ang kalahian. Sa ikaupat pod, which class do you prefer? English or math? So unsa may klaseng gusto nimong mas prefer nimo? Which class do you prefer? English or math? So naa siya choices gamay ra, di ba? Kumpara nimo atong what. Unya kanisad sa ubos, what walang limit sa pagpipilian. Walay limit sa imong pagpilian silbi. Unya sa kaning which limitado ra ang number nga pagpilian. Guys, pasensya na kay mo guys ha, medyo kanang saba ang ato ang background. Pasensya na jud guys mo gyud. Okay, so atong tiwason guys, atong ta sa pikas slide kay I hope nasabtan ninyo ang kaning atong first slide nga unsay kalahian ning what ug which. Unya nahibaw-an na pud nato kung baga usaon nato paggamit ning what ug which, asa nato siya gamiton. Usbon lang nako, what walay limit sa pagpilian nga choices, unya sa which kay limitado ra nga numero or number nga imong pagpilian para matubag ang imong pangutana. Kung baga sa imong kaistorya kay ari man nimo sa interrogative man nimo mangutana man kanya ang katong kaistorya mo imong kung baga. So patuta sa atong next slide, here we go. Okay guys, diri sa atong ikaduha nga slide, ang ato ang i-discuss na pod ato ang pag nag-istoryahan kay kaning whose og whose. So parehas sa sila paminawon, di ba? Paminawon nimo parehas ra pero imuha nang isuwat lahi na ni siya nya ana sa Facebook isuwat ta ni. Nya masayop ta sa spelling og kaning forum kaning words sila kaning lain mi sila meaning, lain na sila but-pasabot. Ngilad kita naon sa Facebook i-post na to may kasagaran na to makitaan. I mean sa ko ang news feed nga naay inanap taka lang og kanang post sayop ang kanang buto-sabot sayop ang paggamit sa whose. So ato ang istoryahan karon sa on paggamit ni siya sa dapita unsay pasabot ani niya ning whose ug whose. So alitas pinakauna kaning whose, number 1 WHO''S, contracted form ni siya sa word nga who is. Kinsaang sa Bisaya pa kinsaang, sa Tagalog sino ang, sa English who is. Nya atong i-contracted atong pagamyon paiksion na to ang kanang pamove-on na to ang words, mahimo na siyang usa ka word na apostrophe s, whose na siya. Ang kaning whose po sa ubos, whose ni siya nga kanino sa Tagalog, kang kinsa. Sa Bisaya pa kang kinsa. Sa babaw katong who is kinsaang. Sa ubos kaning whose kang kinsa panag-iya ba? Panag-iya kang kinsa ning cellphone. Ana ba? Whose cellphone is this? Ana, who is your boss? Kinsa ang imong boss? Ano ba? Muna kalahian nilang duha, di ba guys? So makita din nato kung unsay kalahian nila. Tanaw sa nato ni kaning gamay nga picture sa babaw. Whose means who is or who has. Who's going to the birthday party? Kinsa ang muadto sa birthday party. So di ba?
Pasensya guys, saba kay irok manok na to. Yeah, whose sad kay whose shows ownership, nagpakita og panag-iya ba? Panag-iya, ownership. Muna siya kita og ownership. Whose birthday cake is this? Kang kinsaning birthday cake. Ano, kang kinsaning birthday cake. Whose birthday cake is this? So wala sila kalahian guys sa sounds, sa pag-pronounce niya. Ari lang ni sila magkalahi, inig imo nang isuwat kay lahi man sila spelling. Nya lain-lain ni sila but pasabot basta malahi kag spelling nya buot lahi imong but pasabot awan ana usab na guba na ang grammar. Mo na nga to ang istoryahan karon para may baw-an na to unsay kalahian nilang duha. So magsugod ta sa who is para mas masabtan gyud natog maayo. So aritas number 1 example, who's your boss? So usbon ko guys sa itay contracted form ni siya who is. Duha ka word who is. Nya gi-contract ipa mubo mo ni siyang who's. Who's your boss? Kinsa ang imong boss? So kinsa ang who's muna siya pasabot niya kinsa ang. Sa ubos ikaduha nga is example na to, who's the general manager of that company? So kinsa ang general manager ana nga kumpanya? Who's the general manager of that company? So kinsa ang general manager ana nga kumpanya? So simple ra kay guys, di ba? Dali ra kay sa sabton. Ayaw na ninyong kalimti nga kaning who is or whose ang pasabotan niya kinsa ang, sino ang sa Tagalog. Muna siya. Pero sa whose, lahi ni siya. Kaya katuning panag-iya lagi. Ang pasabot niya. Shows ownership. Nagpakita ba og panag-iya? Example number 1. Whose car is this? Kang kinsa ning sakyanan or kang kinsa ning auto, kotse, car, kang kinsa, di ba? Whose, kang kinsa ning sakyanan. Dili kay who is ha kay kinsa ang mo to who is, di ba? Kinsa ang sakyanan, di ba? It doesn't make sense, di ba? Dili masabtan imong istorya kung ingon kag whose car is this? Who is car is this, di ba? Di ka masabtan. Kinsa ang sakyanan ni ana kang kinsa ning sakyanan ana, di ba? Who kang kinsa. So usbo lang nakuha kang kinsa. Number 2. Whose book is this? Kang kinsa ning libro. So again guys, dili who is book is this? Kay dili pwedeng kinsa ang libro kini. Di ba rong grammar bisag Bisaya rong grammar tumati kayo. Samot na sa English inana gyapon. So di ba lahi-lahi lang ang format ang kaning arrangement sa words ba sa sentence sa Bisaya o sa English. Example kaning nasa ubos. Ato lisod di man siya mabisaya. Who's the person whose picture is in the paper? So kinsa kunong tawhana ang picture nga naa sa newspaper kanang newspaper ba? Ina na. Imo ning Bisaya o lisod mo kini sa sabton who's the person. So kinsa ang tao, who's kang kinsang picture nga naa sa newspaper, di ba? Pwede gyapon siya pero lisod siya, dili mo siya ma-word per word ba kay tungod lagi lahi ang format sa pag-arrange sa words sa English ug sa Bisaya. Samot na sa Tagalog. Mao ra gyapon mo nang complicated kaayo kay lain nanam gyud ang language. Pero ang ato ang goal diri is masabtan nato ang English kung saan to siya paggamit, di ba? So again, usbon ako, who's the person whose picture is in the paper? So kinsa ang tao kang kinsang picture nga naa sa newspaper, di ba? It doesn't make sense kaysa imong ingnon nga kinsa ning tawhana nga naa sa picture sa newspaper, di ba? Mo nang ana di makita ang kalahian basta ang importante lang masabtan nato nga kung unsaon paggamit ning whose ug whose asa dapitan ni siya gamiton unsay buot pasabot ani niya unsay kalahian nilang duha. Usbon nako number 1 ang who is whose, sino ang, kinsa ang means who or who has. Di ba? Nya sa whose pod kay sa kaning WHOSE kan kinsa shows ownership, nagpakita og panag-iya. Kumbaga, number 1 example, who's your boss? Kinsa imong boss? Who's the general manager of that company? Kinsa ang general manager ana nga kumpanya? Nya arita sa whose kan kinsa sa Bisaya pa, whose car is this? Kan kinsa ning sakyanan? Whose book is this? Kan kinsa ning libro? Di ba? Dali ra kayo, simple ra kayo, dali ra kayo sa sabton niya. Importante na ba kayo ni kay imuhang istorya verbal lang walay problema kay dili man ni makita ang difference ani niya kung imo lang istorya kay parehas man sila sounds, homophones ba parehas silang tono, parehas silang pronunciation, so dili ma differentiate kung asa imong gigamit ato ari na ni siya mo
ari na ni siya malisod inig imuha ng isuwat mo type barong ka diha sa Facebook o asa kang post Twitter or sa kining Instagram or asa man ka mag-post ba or suwat barong kag papel niya lahi imo magamit who is dili whose nga kang kinsa ang imong gigamit. So, di ba, sayop na, rong grammar na, ana na to di mahibawan ang kalahian. Simple ra kay nga words, duha ka buok, pero dili siya basta-basta gamiton kay masipyat kag imuha na isuwat. Inig imuha na isuwat, pero isulti lang nimo verbally, wala problema, dali ra kaayo, madali ra kay ka masabtan. So ato i-recap ato ang lesson karon, ato ta magsugod sa what which. So usbon ako ang kaning what og which kay what para sa unlimited, walay limit nga pagpilian niya, which sa limitadong number nga pagpilian ra. So usbon ako ha, mo ni sa mga common interrogative pronouns sa English. So which is used for limited number of choices. Gamiton ang which para sa limited ra kayo, dili ra maihap ra ang imong pagpilian niya. What is used for unlimited number of choices. Sa kanang walay limit, daghan kag pilian. Silbi. Example number 1, what color do you want? Sakto na siya nga sentence. Unsay gusto nimo nga color sa Bisaya pa, daghan kag pilian na pero ingon gani which color do you want naa kay pakita na jud kay example blue ba puwa red or green dili lang kay duha pwede sag tulo basta limited lang ba kumbaga makuha ninyo ang concept guys. So number 1 example, what would you like to learn? Unsa may gusto nimong makat-unan? So daghan kayo di ba? Daghan gusto ko makat-og English, gusto ko makat-on og mag-drive, gusto ko makat-on mo lupad ana. Number 2, what do you want to do today? So unsa may gusto nimong buhaton karon? So daghan kay kag buhaton, kaon ka, maligo, mag-exercise, laag, badahas ka. Unya, which dessert shall we have? So which gamay ra limitado ra kay gamay ra man ang dessert, di daghan kayo. Para sa nang salad, ice cream or anything something nga gamay ra nga pilian mong dessert. Which class do you prefer? So unsa may prefer nimo nga klase English or math? So di ba duha ra ka mo pilianan. So simple ra kay guys, usbon lang nako what walay limit sa pagpilian, which limitadong numero ang imong pilian. Basta imo ni gamiton kung sa depende sa imong kaistorya imong ipapatubag niya. Ikaduha sa whose ug whose, who is kinsa ang, whose kang kinsa shows ownership. Who's your boss? Kinsa imong boss? Who's the general manager of that company? Kinsa ang general manager anang kumpanya? Tapos sa whose nga pagpakita sa ownership, panag-iya, whose car is this? Kang kinsa ning sakyanan, kang kinsa ning auto. Whose book is this? Kang kinsang libro ni. Kang kinsa o kinsaang. So I hope guys na mo yung nakatunan sa atong lesson karon og don't forget to click subscribe for more lessons about basic English there is English in Bisaya TV. Salamat sa pagtanaw.